Mahaw ta mga kaidol, mahaw. Ay kumbati na po daw ang taon-taon mga kaidol. Paksi mga kaidol, ganang ko astom-astom masabuntang mga kaidol. Paksi o. Saka dalawang sagi mga kaidol para sa kalusugan natin katawan mga kaidol. Mainit-init na sabaw mga kaidol. Nakapalit na ta kutsara mga kaidol. Nanay kutsara o. Matagak na po din mga kaidol. Matagak kay tubig mga ilalom. Hulot na po, palit na po. Isod nyo atong sahog ba na buslot. Buslot atong sahog. Sige tagak kutsara. Karuay mahulot. Mga kaidol. Saging. Ano na itong live mga idol, buhay pa wayay. Domingo kayod gyapon. Pero musimba sa una. Pa malipay atong Ginoo idol. Sige na to kalimtan musimba mga idol kay. Kung natay mga problema. Sige na batag pa ngayong tabang sa Ginoo. Pero hindi na to gahinan og oras. Kadumdum lang ta Ginoo kung gawan dagang mga problema. Mayingon na Ginoo. Kadumdum lang mo sa ako kung nanan mo sa lisdanan. Pero daghan mo kwarta wa may problema to amos diskuhan. Tuas bar. Ananaw. Yan na sa bar sa dagay kwarta kung daghan nag problema. Sige mga tabang sa Ginoo. What? Pero dili gani tagaan nilang panahon oras para man lang malipay ang atong Ginoo. Wow.